Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Bay, tinay. Bay, Ding, asa mo mo kita ng kwartuha, ha? Asa mo kita na uriya? Imong nagyablihan. Bay, kasapan ka din bay. dili, uy. Way tao din eh. May klaruhon lang ko sa sud ining kwarto hating. Kadali ha. Oh. Oh. Tinay, Oh. Nala. kangit-ngit din kwartuha. Pasiga ang suga, bay. Ayaw! Bay, unsa? Anong di mo pasigaon ng sugang ngit-ngit din sa kwartuha? Pasagli na nga abling pultahan. Aron makasud ang kahayagikan sa gawas. Kay abli man na pultahan sa sala. Kinuukulin mo. Unsa naman daw ang kabay nga nung hilig ng kagit-ngit? Basta. Pasagli na dihang abli. May tanawon lang ko. Kadali na. Ay, Niara na ko na kong picture sa akong amahan. Bay, hapon na kayo. Kinailan makabiyan na ta dinis bay ni Tisa. Dilbiya ka na si Lolo nga magdugay ta din O lagi, pagwat sa... Ginabay, please. Please na bay. Muli na ta. Panalip di ang imong kaugalingon ug mga katawan. Ining dapita, batok ka na mo, mahal ko. Luis? Bay, tinay. Si Luis di bay. Awa? Wading? Uy, klaro, hindi biyaw eh. Luis? Niya ka ba din niya sa kwarto? Luis? Tumag ako. Bay, tinay. Naunsaram sa kadiha. Umiyan na taon ka din bay, please. Maluoy ka. Oo, Ding. Mamaya na ta din eh. Salamat. Sige, Ding. Pasigaan ang suga. Kahit tanaw na ako ang kwarto kung hayag kaayo. Oo. Nana, payag na. Uy, Hala, karon po ko nakabantay ini. May laing litrato man di sa bongbong. Litrato sa babae. kitsa mo ng bayan na bay. Pasilan hain naman ni Stinay og nanding. Ay, hapit na mamungit-ngit. Nang paseng! Ay, Nang! Day sa burik ang kapitan man ron. Ay! Kap. May kay niya juga nang paseng. Oo, sana may nakuha ninyo sa bahay nga tisa. May nakita ba mong ongo dito? Si Sevilla ba? Anino? Anino nga nahimong kwaknet nga mo nakita dito? Nang, O sa? Anino? Panahimong kwakte? oh, mo na. Kining. Dito ka. Og niya mi karon. Ritso ka ba ko'y kapital ayaw gubot eh. Sorry ka. Niya mi karon. Kay gusto kong mahibaw kung unsa magyud ang anak mo. Nganong iya ming gibabagan sa pagsudon ta sa bahay nga tisa. Wow. Ay, Wala ko siya nagkatagiya sa bayan tisa. Tatay saragod ang akong apo bay buot nyo ipasabot. Kining. Stop. Ayaw lagi kong bote, kapitan ko. Kuan man na to, tungod man na sa iyang amahan. Usa may labot na sa iyang amahan, ha? Aw, kinsa magyoy amahan na ng tinay, ha? Nagpasing. Ramon ang iyang pangan. Ramon ang pangan sa iyang amahan. Og siya ang unang tagiyan ni anang bay nga tisa. Og naibaw na ani anak si Tinay. Kining. Stop. Hilom lagi. Kapitan ko dire. Mauday nga isog kayo siya nga mibabag na mo, ha? Mauday ng pasing. Oo niya, o siya na may pakususi ninyo sa bay nga tisa. Kining. Ha? Maka-high blood ka. Paghilom. Gipuya na kinig maligno ng pasing, uy. Oy, Maunay tinuod. Ug murag gibya na kini sa tag-iya karon. aw, nahadlok sa tingali sila si Elmo og Luis sa maligno. Nga naa sa bay nga tisa.
Sinisigim noon kagtutok ka ng relato ng babae. Nga to na magkata. Mamaya na ka din eh. Ding, Oh. kinalamailan ko ni maong babae, Ding. Ila-ila ha? Ang istorya ba na? Di man tubag, Saan mo na mo pag ila-ila na ha? kun karon. Saan na ginani mo? Si Lula Pasing ang makatubag ini nako. Kung kinsa ni siya. Kadto na mo sa inyo? Oo, Ano pang tanong na mas wala pasing kung kitsa ng bahay na ng pitsura? oo. Pamiya ng taon tadi ni Bay. Kaya hapit na yun mungit-ngit na. Lula! La! Ulal! La! Kasaba ba niya? La! Ah, Ikaw tambuka kay nahinayon na tiyog ni mo saba na kayo. Uli ulal. Oh, may kay... Bugal kay ka. Suwag ikay mapagaw timan eh. May kay nauli na katinay. Huwa na ko kayo hindi mong gibuhat ha. Ganahan ka na kayo magsige ganito sa bahay ka tesa. Kanay ulal, makarason na yung kani. Ay, sige yaw-yaw ulal. Kaya pag okay ka. Ni ano ba kami? Ay, sige yaw-yaw. la, tensa la. Kuan ba, nakipakita ni mo. Kani ba retrato ba? Kinsa man yung siyang bayhana? Tesa. Kani ba oh? Be. Oh. Ay! Imong mama man na. Ha? La! Unsa la? Pag-sure di hala oy. Lagi, si Monina ka nang naasda kong hulagway nga gigunita ni mo. Ang imo ka nang inahan. Diin man ni mo ka na makuha. Dito sa bahay nga tisa. Unsa? La, nganong ang kwarto man sa kong amahan ang may retrato ni mama. Kita noon din eh. Huwag kita retrato mama bisan usa. Ulal. Hilak lang diha ulal. Kaya pag daw kayo ka, hilak na lang. Kuhan man God ka nang dili mahilig sa retrato si Monina. Gani mahadlok siya nga magpakuwag retrato. Ano man nagpapa mo na siya? Pero tuwa ka maliwat si mong papa. Ramon Bay, klaro kayo. Tungod tingali kay may pagkalibog na og utok ang imong inahan. Mo nga mahadlok siya nga magparetrato. Ngano wa naman may magkaabot ni mama la. Inay, ayaw na lang hisguti ang imong inahan. Ituod, giyon sa man nimo pagkuha ang iyang retrato. Dito man mi sa kwarto ni Papa Ramon. O gano'n na ibaw masab ka, nga mauto ang kwarto sa imong amahan. Ay, mga na, bay. Mga na ulal. Si Luis ang misulti na ako la. Nanood mo si Luis sa maong kwarto, bay? Ubay. Unya, huwag ka niya ismiring huya. Si Ismeringuya ba? Wa, oy! Iyay ulal. Doon na lang siya gikumpisal na ako. Oh, unsa man na? Uwi ko. Ungo lagi ko. Ungo ko. O pagbantay kang Claudia. Kay ungo sa siya. O gusto ka niyang patyon, mahal ko. May kumpisal si Luis nga Noon sa bay? nga may ungo nga gusto mo patay na ako. Unsa? Diyaw na mo ha. Kinalamangan dam ko. Bay! Kao ba? Unsa? Kao na bay! Kaon bay! Purag na pasaran na kas kao na! Bay dinay! Nanding. Una ulal. Nanding. Unsaon na malang na ako nga apo, Nanding. Ay, unsaon pa? Di, ato ati manon. Ay, kabala ka ulal. Mangita ko makatambal niya. Uy, siya mahingina. Kalit mo lang. Uy, mamay magkilan. Tarak! Asa ka? Lalaki magkilan.
singgit man to. Ako sa sayon. Mingaw naman sa gawas. Wa may kisaw. Sira na lang na ako may tanaw eh. Tuog kong balik. Dam ko lang tingnan ito na ako nga doon ay misingkit. Ay, patawag kong balik oy. Sama doon ay. May misingkit naman saba. Sama doon. Bay, tinay! Bay! Tingog ba doon nanding? Ako na taon sa bintana. Nausan mo sa nito ano oy. Kasayo ba nagsiyaok? Ding! O sabay! Bay, tinay! Saan mo ni? Ngano mo ni? Hala! Kinsa man na lalaki nag-ubo sa mong nataranding? Si Tomas ni Bay! Oh, patay na siya! Unsa? Ay, huwag ako na sa busding! Ayaw na hika pa, ha? Daplin, ding! Ano ginahika pa? Wow, ikaw! Bay, Aloy! bisan sa ano kong tanaw. Patay na si Tomas! Ay, paklaro di, oy! Dili na mahimong mamatay siya din sa mong nataran. Naon sa manin siyang ano ni Amar din eh. Sabay. Inyong kita po ka niya. La, Sani? Tao, ulal! Tao! Tao. Tao niya naon sa man na siya. Oy, nakatog na. Natog. Ato bayang mo na. Natubig ni. Hubog tingalin eh. Be. Iluko! naon sa manin liog! May pinaakan siya liyaw kulal. Bay! Puti na kayo siya! Wala siya dugo! La! Nakating. La, naon sa magka! Natukan ka, la! La! La, naon sa nisika na matutula! Ayaw pedas kaduk ulal ha! Ayaw pedas kaduk! Ano ringin? May nakakita na ito din! Pero ni amnesia yung natara ng pating lawas ito mas bay tinay! Abo to'y! Nga na ada diha! Tinay! Nagtak na lagas magkaungos mo yan! Lo! Tunay! Lili! Maayo na ka? Naungo ka sa tinay! Nagilom to niya! Ikaw rin akong balbalon! Kung di pa ka pinatag na sa pagkaungo tinay, nanong na may gibalbal din sa inyong mataran? Ha? Tuman! Ano ringin? May nakakita na ito din! Pero ni amnesia yung natara ng pating lawas ito mas bay tinay! Abo to'y! Nga na ada diha! Tinay! Nagtak na lagas magkaungos mo yan! Tunay! Lili! Maayo na ka? Naungo ka sa tinay! Nagilom to niya! Ikaw rin akong balbalon! Kung di pa ka pinatag na sa pagkaungo tinay, nanong na may gibalbal din sa inyong mataran? Ha? Tuman! Uy! Kung ako'y ungo, dili na ko ibutang sa mong nataran ng akong biktima, uy! Aron ako gimpasanginlan, noon sa kong taong katuloy! Pero nga naging naamay din eh! Ha? Abot lang! Noon sa ka, ano ko taong kayo Hoy, Tuni! pasanginlan? Tuni! Basin may kamang na sa... Yung basin ni kamang sa padung din iba! Ay! Siguro sa ba yung isulti niya? Klaro kayo, ang katunguyab ni mo ang nagbalbal ang Tomas. Ikaw ba to ni ba? Nga inito magkunin mo si Luis? Tapos sabay! Kani ba sama sa kamot ang atiman na, oy? Kay mihubag na nagmaayo, oh? Lo! Tanawa na gud na! Ang imong uyab ang hibaw kung usin nagpahag ako. Ha? Labag lagi ka, Tuni! Ikaw ba, kung na-miss ka do, na-miss ka, ay may angin na, oy! Para matubag ni mong pangutan na balik do sa bahay nga tisa ka. O pangutan na small to dito, kung kinsa na parang siyang kamot. Ayun. Hinaya pa! Nga nung tutukol magkani mong kamot ka to ni? Ha? Init! Ha? Init? Init! Naunsa ka? Init? Init! Uy! Lolo! Hala, may ding, naunsa mo to siya? Init ko no! Oh, dinitan to siya sa kahayag sa adlaw. Parang ungo! Oh, girabisa na tingnan ito siya. Parehas ni Bila. Aha? Bahala to siya eh. Kaya tagnaw nga ito niya patakal ang pasangil. Ha!
ko, Bilya to na. Oh, yala, si Lula. Oh, Ulal! Ala, nakatingog. Ala, nakatingod yun, Ulal! Lula. La, naon sa ka, Lala. La. Eh, patay! Ha? Patay? Gay, patay! Ganina naman ang patay dihala, oy. Ala, Ulal! Ibaw naman ka nga patay na. Ayaw pa doon ulan ng patay, Lula, ha? Ding. Usaw mo na ito ng patay, Ding. Aw, pabutol na to sa kapitan. Ah? O na mas to niya uga mga kauban na to silingan din eh. Report naman to sa kapitan. Pabutol na to. Ala, ulo, Wake up! mas ko na. Kining. Hain! Hain ang minatay! Butang ka, kaptara ka mo! Ay, kung inabuta, kapitan na bago. Nasatan nila pa siyang, oy. Bastilan. Kinsa ba kayo mipatay ini niya? Paseng! Oy, Kap! Wa juga kadungog na ko, Kap. Sige, kung sulti rin, di ka kita na ko. Mayo kayo niya ka, Kap! Ang saan na minatay? Bangag sa ilong ni mo. Ako naman o ipalsahon. Kap. Dili kami nagpatay, anak, ha? Tumas mo din ako. Uy, naunsa man is Tomas. Nangutan na pa man kakapoy. Kakita magkanga puti na ginastanan. Nya! Oh! Guba pang liog na! Tanawa! Kap. Diha na gyud na siya sa muna trans pag mata na mo, Kap. Anis pa, Kap. Murag pa. Ako Kap. Ako yun unang na-discovery na niya. Ako yung unang ka-discovery. Kaya sa'yo mo kumbihan ni silang baitinay. Kapitan, kuhaan na tao ng minatay sa among nataran. Kuhaan na na. Asakap! Alsahas kabuag mo, kapitan ko. Kining. Kinsama ninyo ang mipatay niya. Nagpasing? Uy, kapitan. Ay, pasangin liga mo. Ay, may balbal. Anang Tomasa. Bitaw. Gano'n mo na ibutan diha kung Mau na... kami pa yung... Kining. Nausa na ang gusto ni mong isulti dinay. Nausa na. Kap, kung kami pa inibalbal anak niya, amo na taguan, oy. Bawag yun! Saan naman tawag ka Kap? Oo, tanawin ka na ko. Ayaw kong tanawa ka pa. Iguang na tuon ko, pero dili ko ang... Basige mo Kap. Kining. Sige, ungo. Ganun na ako na magkuntaw. Kung mao lagi na, kinsa man lagi may patay ini niya. Klaro na lang kayo nga doon ay ungo niya ito dapit ka. Mana. O, gatan sa nagibal pa, klaro na. Kinsa man giungo ninyo. Uy, mo, oy. Namo, kap, oy. Wa! Ging na di ka nga ikay ungo Kap. Di ka pa to. Hoy. Maya, ganda ko lang ubol-ubol ni mo. Hoy, ay kung halik mo ha? Kapitan na ba ko? Ibtan na karoon sa imong ipon. Olo Kap! May bangus Tomas! Ikaw Kap ba? Mura kag bayad na ungo. Hoy! Maya, pitok-pitok lang bata ng mga kauban. Alsahan na ninyong minatay. Ato na dadus, barangay hul. Ngano ato na sa barangay hultad uning bukap? Sa ospital na nadada. Basta ba mabuhi pa na sa Tomas? Balbalon pa na niya. Balbalon pa na mo Kap. Buhi pagka na, nga mura naman ang gabi pang namatay. Ay, dadaan lang na siya sa ospital aron maklara. Kung biktima na siya sa ungo, bubangon gina siya! Magdali mo. Alsahan na niyo, Tomas. Adto na sa ospital. Agaw! Bisod ka na ba si mong lungon, agaw? Wala ba akong matulog, Ilmo? Unsay balita? Agaw! Nalantawan ako, Grinas Ubos, ang grupo sa kapitan ni atong dapit. Ano rin giyong ang lalaki, agaw? Unsay nahitabo sa mong lalaki? Mga akong nabalitaan, nagibalbal ko mo ni. Unsa? Siguro akin ang imong balita, Ilmo. Nakita ko na ako ang lalaki ngayon nagayungan agaw. Patay na gyud ngayon nagayungan. Dako kay kinig sa madaliog. Unsa? Ug, may tuay naman gani agaw. Dili. Wala na ilain.
Sila na si Claudia ang nagbuhat ni ini. Nalo ko sa ilang gibuhat, agaon. Kinahanglan masumpo sila ilmo. Ug si Christina lamang ang makatabang kanato. Aron madumduman ang taguanan karon ni Claudia ug Rufo. Ako na ang bahala ini, agaon. Balik ka siya! Unsa? Ako niya! Unsa nang iyaw nga ni Billy, agaon? Kinsa man ang iyang pabalikon? Kadtong Tony, Unsa? Pabalik ka si Tony! Gusto kong makita si Tony! Belia, paabutan na lang ang pagdaktol sa buwan. Pabalikan niyo si Tony! Kalma lang, Belia. Kinahanglan batukan mo ang kahinam nga naa karon si huna-huna. Maluoy mo! Gusto ko ang dugo ni Tony! Ay, sakit ko sa mas kamot. Dili. Pinaakan mo yun eh. Hubang na. Ay, init pa yun kasi kawas. Baru mapasok sa kainit sa tao. Nausap ako. Ako magkainaungo. Ay, ganyan sa muka! Sakit ako kamot! Pitigin mo ron! Tony! Si Tinay ni! Oh, si tinitulog. Video siya ako. Tony! Sud, pinay, kainit kayo. Oo! Ding! Usa ka magbarog na kanya! Ano yan, nisuon ko. Nung niabso ka lang, Ding. Sa paano ba ka? Okay ka na magsaba-saba ron, Tony. Kanang... Tuloy ka ron. Misaad man siya ton nga. Dili sa manungog din mo ton kay naman kay hubag. Anong niabag ka, Tinay? Juan, gusto lang kumutabang anay mo sakit Tony. Wa mo kong sakit. Nasamad ba kong kamot? Ay, patanawan ko na imong kamot Tony. Ha? Nalagulo sige mong matagod kasi ka na nandaan. Ay, pagasapa bay. Sorry ba ito ni Peace lang ko ta. Nagsabot ni Miss Tinay nga tabangan ka na mo. Mauna Tony. Sige na, patanawa mi si mo samad. Moring gisunod din mo din ako, Tinay. Sige. Ha? Pumutalaw ka sa kong sabat? Oo. Oh, mayroon. Oh. Oh. Oh, Niya ko sabat sa kamot. Oh, ulo. hala! Marka sa ngipon mo ng samad mo Tony. Ora. Nipon ka na. Mas maayo ni putlo na ni Bay. Ma! Uy, ikaw ba? Princess na ni. Di ba agad manan na dito sa bahay nga tisa, Tony? Kaning tunton. Ayaw pagbalik sa bahay nga tisa, ha? Ay, pasag nilang, mangita ko ikatambalan ni mo samad. Kadyot, ha? Bay. Uto ko yung mahalo ko ni Tony. Siyang ka. Pauli na lang sa inyo, Ding. Kahit mo pauli na sab ko sa amo. Nakibuhaton. At tuwasa sa barangay hall. Wabang mabuhi si Tomas. Susihas Tomas ito. Ang sunod ba Tinay? May uyo na masununan ni Tony. Naunsa na mas Tony? Ha? Ang patay lawas ni Tomas, naunsa naman? Sinanding na amang susi ni Lola. Musudon ako sa kong kwarto la, ha? Oo, sa may buhaton ni mo, Tinay. Magsusi ko. Kuno siya katambal sa pinaakan sa kamot ni Tony. Ha? O sa pagkasihakas mananap ang ipaak sa kamot ni Tony, Tinay? Tao ang mipaak ni Tony, Lola. Tao! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.